Kung padayon sa 9, dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigar mo. Mga kaigsuonan, wala gini magdili sa bautismo. Tungod sa pagtuo, gingon dire. Tungod sa grasya naluwas pinagis pagtuo. Pero wala yung pagtuo lamang. Wa pud mag-ingon nga wa nay bautismo. Kaya ang mga taga Episo nga gisultian ani mga bautismado pod. Kung dili ra kakutob sa Episo 2, di ka kitag bautismo niya. Pero kung adto ka sa Episo 4:4, nag-ingon si Apostol Pablo, adunay usa lamang ka espiritu. Maingon nga adunay usa lamang ka paglaom, alang ini gipanagtawag kamo. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Oy, bautismado na yung taga Episo makigsuonan. Wala na mag-ingon nga wa nay bautismo. Ang gisgutan diha sa Episo 2:8 nga sila naluwas pinagi sa grasya dili sa ilang kaugalingong kahimuan. Ang bautismo dili man nato na kaugalingong kahimuan. Kana part man na sa grasya sa Dios nga gitudluan tag paagi nga Dios nung paagi dili tawhanong paagi kundi Dios nung paagi. Ang bautismo mao kanay ipabuhat sa Dios, dili na buhat sa tao o kaugalingong binuhatan sa tao. Aron nga magpasigarbo ang tao nga magbuhat siya kaugalingon niyang binuhatan. So mga kaigsuonan, ang Episo 2:8 wagi na magsalikway sa bautismo. Ngano man kaya mga taga Episo bautismado na. Doon na sila'y usa ka bautismo. Unsang bautismo ha? Episo 5:26. Episo 5:26 25 kamong mga bana, higugmaan ninyong inyong masigkasawa. May usab nga si Kristo na higugma sa iglesia, mitugyan siya kaugalingon alang kaniya, aron iyang balaanon siya sa mahinluan na niya siya. Ang iglesia, pinaagis paghugas kaniyang tubig uban sa pulong. So, hinugasan na ini mga taga-episog tubig mga kaigsuonan. Motong giingon diha nga, usa ka bautismo. Gihinluan sila sa tubig uban sa pulong. So, wa gyud magsalikway si Pablo may tungod sa bautismo sa tubig. So, dunay bautismo nga usa. O ang gihugas kanila, kaya bautismo hugas man. Hugas man ang bautismo. Usay gihugas? Tubig uban sa pulong. Munang ingon ni Kristo nga, except a man be born again in water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. So mga kaigsuonan, klaro kayo. No? O na pa yung sa kapanguntahan natin. Ato ni tigumo ni mo panguntahan na, kaya ato dito bago nun yung taon-taon. Kasama ito yung gisgutan dito. Okay. Panguntahan naman to sa kuan mon kanang nagbaligya murag namunit og putos bulan ba. Unya na nato na alagaron kay ang iyang nahibaw-an ana nga libro kana ramang iya di man nakabalong basag libro nga dictionary kon. No? Unya di po na sila magpasakop sa kagamhanan. Mo na mga kaigsuonan. So dili gani na angay tagdon kay tingali wala po na sila rehistro, wala po lisensya sa pagwali. Murag delikado tanaw mo pasarang-sarang taniana kay kung usay mahitabo niya na pareho ko ng vaccine bitaw ang lisensya, makigsangka ka, gansi ka. Wala pa na sila maghatag og puhunan sa ilang pagwali. Mao na nga dili gani na angay tagdon kana mga tawo ingon ana nga di ka maong pasakop sa kagamhanan, unya ang membro asawa ra alisod kay na. Karon mga kaigsuonan, padayon ta sa ato ang pagsaysay sa mga presumption ug dili mabasa. Dili mabasa sa Biblia ang mga pagtulunan sama niya ng dili na kinahanglan ang bautismo para maluwas. Sunod na apoy presumption mahitungod sa pagkaon. Naka-istorya ko niadtong miyaging adlaw usa ka tawo nga dili mukaon sa karning baboy. Kay kuno ang baboy mahugaw. Motong gipangutana ko siya, kanusa man nagsugod ang pagdili sa pagkaon sa baboy? Mingon siya sa panahon pa ni Adan ug iba. Gidili na. Motong ultimatuman ato pangutana, kung makabasa mo og bersikulo nga sa panahon ni Adan ug iba, gidili na ang pagkaon sa baboy. Surrender mi dito. Bisan paghangtod sa panahon ni Abraham. Unsay presumption nila mga kaigsuonan? Kay matod pa. Duna na kunoy mahugaw sa panahon. Sa panahon ni Noe. Mao ni atong basahon ko sa panahon ni Noe. Dinhi mga kaigsuonan sa diha nga gipasulod kuno
sa arka ang mga mananap. Mao ni presumption ha. Ilaha lang hunahuna ba way mabasa sa Biblia nga ang pagdili sa pagkaon sa baboy sa panahon pa ni Adan og iba. Aniya, mao ni ang ilang nabasa sa Genesis City 2, sa tanan nga mananap nga mahinlo kumuha kag tinagpito, ang laki ug ang iyang bayi, ug ang mga mananap nga mahugaw tinagurha, laki ug ang iyang bayi. So mga kaigsuonan, then ingon na sila, so naa na may mahugaw. Ha? Naa na may mga mahugaw. Unsa man ang gisulti dire? Basta pangutan na to bago na mo, pero kanang Nagdaig siya. salamat kayo. Gingon ako mga presumption. So, mga tanang Sabadista ni nagtuo ani kay Sabadista man tong akong istorya. Mato nila sa paruganan na yung 70 Adventist karon pa kung masayod nga ang ilan na yung pagtuo sa panahon pa ni Adan ug iba gidili na ang baboy Pagkaon kami nga. o karning baboy bisan pas panahon ni Noe tungod sa pag-ingon sa Dios nga mukuha si Noe og tinagpito ka bahinlo og tinagurha ka parisan nga mananap nga mahugaw. Mga igsuon na basa bago diha nga gidili ang pagkaon sa karning baboy nga human sa lunop mga igsuonan gingnan ako siya nga sa panahon ni Adan ug iba ang gidili Brad katurang kahoy nga naghatag sa kahibalo sa kahibalo mahitungod sa maayong dautan wa mag-ingon ang Dios nga ayaw mo kaog baboy o karning baboy. So mga Sabadista ko mga igsuon nga anong nagtuo man kamo sa panahon ni Adan ug iba abot ang kay kato sa bato siya ka matawag na to nga manggagawa di man to pud pastor pero nagtuo ko mao putoy pagwali sa ilaha kay parihor man sa kinultian nga sa panahon ni Adan ug iba o text ko mo mga Sabadista kon sakto ba tong iyang pagpamatuod nga sa panahon pa ni Adan ug iba di na pakan-og baboy hasta silang Abraham kay Hebrehanon mga igsuon sumalas tong giingon ka ganina sa Episo mato ni Pablo ang masabtan katong mabasa sa diyang magbasa kamo magsabot pero gikan sa Genesis kining Genesis mga kaigsuonan sa wa pa maabot si Moises sa diyang pagpagawa sa mga Israel sa Ehipto panahon ni Abraham wa gyud koy mabasa nga gidid-an si Abraham sa pagkaog karning baboy pero miingon sila gi presumption nila nga gidid-an tungod kay dunay nay mahugaw pero giingon sa Dios mga kaigsuonan Genesis 2:31 og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat og tan-awa kini maayo kaayo og dihay kahaponon og dihay kabuntagon adlaw nga kaunom. So mahugaw man na o mahinlo man na basta mingon ang Dios maayo kaayo. So wala sila din ang giingon sa Dios sa Genesis nga sa kahoy nga naghatag sa kaybalos maig dautan ayaw kamo pagkaon kay sa takna nga mukaon ka mamatay gyud kamo. Di kun ang Sabadista magbasa mingon sila nga ginungagan sa Dios nga ayaw pa magkaon og karning baboy. Mga igsuon so dili gyud nato na masabtan ang doktrinaha nga ang wala gidili sa panahon ni Adan ug iba ilang idili tungod sa presumption o hurahuna nga tawhanon aron lang mapamatud-an nga ang baboy sukad pa sa sinugdanan sa panahon ni Adan ug iba gidili na. Pagbasa mo bersikulo, unya may muambak man sa Leviticus magigsunan, sa diyang nag-istoki mi. Muambak sa Leviticus, ayaw ambak sa Leviticus, man. Ayaw ambak sa Exodus. Pabilin lang diya sa Genesis sa panahon ni Abraham. Kaya atong gisgutan, panahon ni Abraham, gidid-an ba? Mauna, so, wa gyud ka palusot. Dayon, usa pa gyud ka presumption, magigsunan. No? So, ato nakita, nga sa panahon ni Adan ug iba, giingon usab din sa panahon ni Noe, mga kaigsunan. Moto nga gibasa na to